Dagyao 2025 ipahigajon. Ang buhatan sa Department of Interior and Local Government kundi DILG sa Region 13 mo pahigajon ng Dagyao Town Hall Meeting kuman Agosto 28 ning tuig 2025 alas 9 ang takna sa buntag nga din anay pahigajon sa Provincial Convention Center. Sa atong nakuha nga impormasyon gikan sa buhatan sa DILG Provincial Office, ini isa ka pamaagi alang sa makahuluganon og aktibong partisipasyon sa mga lungsuranon nga nagatinguha sa pagpalig-on sa pagsalig tali sa gobyerno og sa katawhan. Kini nga plataporma naghatag og pag-abli, luwas og magkayusa nga espasyo alang sa panag-istoryahay bahin sa mga importante nga isyu sa nasod ug lokal. Subay niini, pinaagi sa pag-uyon sa mga direktiba gikan sa presidente, ang Dagyao 2025 magahatag ini nan higayon para sa pag-ujon sa pagpatuman sa bagong Pilipinas Town Hall Meeting. Magkauban ang mga partisipante gikan sa rehiyon o probinsya din magkatigom pinaagi sa face-to-face o pinaagi sa live streaming sa usa ka venue. Ang naisgutan kalihukan makita dinhi sa live sa social media sa FB page sa PIA Regional Office, DILG Surigao del Norte, sanan ang PIMAO kon Provincial Media Affairs Office. Nasayran na sa pagsugod sa kapitong tuig sa Dagyao, malipayong ipaabot sa kadumayahan sa buhatan sa DILG Regional Office o atong lalawigan sa Surigao del Norte nga ang mao nga kaliyukan kuman nga tuig pagahimoon sa DILG Surigao del Norte. Ang maong kaliyukan jaoy mga nabiktima nga minor de edad kinsa biktima ini sila sa pagpanlugos an muhatag ng testimonya nganong napuskay ang ilang pagkababaji. May nagsuway usab alang sa pagtubok, may biktima isab sa sakit nga HIV nga kini sila muhatag sa ilang mga personal nga testimonya, iban pa nga mga minor de edad ang nabiktima sa nagkalain-laing krimen. Busa, ang DILG nag-awag sa mga katawan labi na kadto mga ginikanan sa mga kabatan-unan nga maminaw gadto sa live streaming para idyo mahibayan nganong nabiktima sila. Nanukad gikan diri sa Kapitolyo, ini si Marek Senars Marconsim Vlogs, Mario Conales Simulan mulaong salamat, maradyaw na adlaw natong tanan.